Okay, guys, tubago na tutoy ka duha. Ito. Engineer, karong bagong tuig, unsay maayo nga palihi. Agoy. Damay na tas palihi ani. Okay. Okay, kasagara gyud sa ato guys. Tradisyon na ginato. Sukad no nga nakakuan kog buot gyud. Nakakuan. Marag nakahinomdom ko ba nga bisan sa akong ginikanan hantod na lang nagminyo ko. Common gini sa ato Pilipino. I don't know kung kisay naka-influensya murag natay gitawag nga superstitious belief ba. Minana mga say pamahiin sa banang term nga common gina sa ato mga Pilipino nga mopalit kita og kuan ba mga prutas, tamis, mga lingin. Para para ko sa ako pangsilingan sa una palit kita ni bay kani mga prutas nga lingin. Mga bilugan ba. Ngano man bay para tuyok-tuyok swerte. Para daw tuyok-tuyok swerte. Nya magsuot gid na akong mama or mga polka dots ba. Nay lingin-lingin. Mga lingin-lingin ang iyang suoton para gid kuno lucky ba, lucky niya natay gitawag nga prosperity. Pangpaswerte nato sa atong kinabuhi nginana ba to mo ginatong tradisyon o natong murag gikuan ba nandan nga mura na kultura niya common sana sa ato nga mag create bitaw og kuan mga saba ba noises kanang padagandagan sa sakyanan common kay na pabuto kana tanan mga turutot kay ingon pa pud sa akong silingan para iwas malas. I don't know kung isay kaya makatawa mo inon ko. Para kuan ba kanang dili ko sigurado aha na siya nagsugod pero mo na man gid na ang tradisyon na murag napasa sa sunod generation hantod karon generation napasa. Okay, mo na kasagaran nato nga palihig yun, no? Para pang kuan ba? Ang isa ra may tumong para natay lucky lucky charm or sa panay tawag natay prosperity sa maabot nga next year murag kwanta ba? Kanang feeling mo na siya nga murag maswerte ta. Which is wala na problema. Mayo gid kay na nga palihi no? Pero kana siya dili na to na baguhon mo naman pero nalang ko idugang murag kuan lang nako ni kanang natugkad pud sa kuan ba sa akong paningabuhi nga dili lang ta enough nga mopalit tag inana niya sagulan ginato kuan amo karong plano palihi is year end every January 1 nagita nang palihi ba nga duol tag simbahan muampo ta palihi para murag kuan ba sugdan nato sa murag mo na siya og another cycle ba positive ba nya mo ampo tas Ginoo nga tagaan ta grasya mo na among kuan karon pag ugma pag New Year adto mi simbahan tapos kuan dayon iwasan nato ang mga balaka bitaw ta worries mo na to ipalihi dapat kuan lang pud ta kanang malipayon ba happiness i-try ginato kay more on feeling man guni ang kuan para pud sa ako palihi ba dili lang kay sa atong pagkaon kundi sa atong kaning gipangbati ba mga example kuan natay asawa sige tag istorya I love you nga palihi ba ibalik nato nang mga sweetness sa una kanya atong ihag atong mga anak kissing ba ipalihi nato na kay kuan ba mo create mo na siya good vibes nya kung sa kuan pa sa law of attraction nangandoy magitag simpre kinsa may wa nangandoy nga maarang-arang ang kinabuhi ang technique ra gid bay ang technique ra gid sa kanang murag law of attraction sa akong nabasa is gikan sa imong gibati hantod sa imong thinking ba nga positive ka nga mo duol ang grasya ba magnito nimo ang grasya nya gikan na sa imong feeling no malipayon ka dapat kay kung ani mo nag negativity tanan nimo pagbati diya way kapuslanan tong imong ipanghanda wa toy kapuslanan nga naman napuno magkuan
napuno og worries, kabalaka tanan og kuan, buhiin na ng kasuko, inana. Wala siya ato ipalihi niya. Kuan ba? Open kay imong mind, imong tanan, imong body, imong soul nga mo receive sa grasya sa Ginoo. Og diha na nimo makita sa pagampo. Ma-feel nimo na murag nay goosebump ba. Mingon ni ka, salamat kay Lord sa kaning advance nga example sa mga advance nga client, Lord. Salamat kay bisan wala pa na nahitabo. Ingon na ang kuan, nga na ang palihi nga among i-share lang po namo sa inyo. Palihi ba nga dili magita ka siguro sa future. Walay tao nga nakatagna na. Ang Ginoo ray nahibaw tanan. So mo na siya ilatag nimo imong plano. Ya iwasan gyud nato di man nato malikayan nga mabalaka ta. Mo to ato ipalihi. Iwasan nato to mga kagool, mga stress nato. So para to 2024. I hope kita tanan malipayon ta tanan. Okay. Salamat kayo. Advance pila naman ka oras mag 2024 na. Ato isalubong ang 2024 nga malipayon tang tanan. Mayong bagong tuig. Salamat.